Basahon sa Eksodo ang ikaduha nga basahon ni Moses. Chapter 1. Kadugayon sa pagkaulipon sa Israel didto sa Ehipto. Mao kini ang mga angalan sa mga anak ni Israel nga mingsulod sa Ehipto uban kang Jacob mingsulod ang tagsa-tagsa kanila uban ang ilang panimalay. 2. Si Ruben, si Simeon, si Levi ug si Juda. 3. Si Isakar, si Zabulon ug si Benjamin. 4. Si Dan ug si Naphtali, si Gad ug si Aser. 5. Ug ang tanan nga mga kalag nga nagagula sa balat-ang ni Jacob, kapituan ug si Jose didto nang daan sa Ehipto. 6. Ug namatay si Jose ug ang tanan nga mga igsuon niya nga tanan kadtong kaliwatana. 7. Ug ang mga anak sa Israel nagmabungaon og mingtubo sa madagayaon gayud, ug misanay og milig-on sa hilabihan gayud, ug napuno nila ang yuta. 8. Unya mitindog ang usa ka bag-ong hari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose. 9. Ug siya miingon sa iyang katawhan, ania karon ang katawhan sa mga anak sa Israel hilabihan kadaghan og milingkod pa og malig-on pa kay kanato. 10. Umari kamo, magmakinadmanon kita sa pagharong kanila, tingali kung sila magdaghan og mahatabo nga moabot ang gubat, kini sila mangipon usab sa atong mga kaaway, ug makig-away bato kanato ug mopahawa gikan sa yuta. 11. Busa sila gibutangan nila og mga tinugyanan sa buhat aron sa paglisod kanila diha sa ilang mga sa ilahang lulan, ug nagpatindog sila kang Faraon ug mga syudad nga panudlanan sa mga bahandi nga mao ang Pitom ug Raamses. 12. Apan sa labi nga ilang gilisod sila, labi pa usab hinuon nga midaghan sila, ug labi pa nga mitubo sila ug sila gisamukan sa mga anak sa Israel. 13. Ug ang mga Ehiptohanon nag-ulipon sa mapiot gayud sa mga anak sa Israel. 14. Ug gipalit nila ang ilang mga kinabuhi tungod sa mapiot nga pag-alagad, sa pagbuhat ug pinagba nga yuta, ug tisa ug sa tanan nga buluhaton sa uma ug sa tanan nila nga pag-alagad diin ilang ginapugos sila sa mapiot gayud. 15. Ug misulti ang hari sa Ehipto sa mga mananabang babae sa mga Hebrohanon nga ang usa kanila gihinganlan si Sepra ug ang usa si Poa. 16. Ug siya miingon, sa diha nga manabang kamo sa mga Hebrohanon nga babaye, ang inyong makita
Sa inyong makita sila sa ibabaw sa angkanan sa lantay, kung ang anak nga lalaki, patyo ninyo siya, o kung ang babae, buhion siya. 17. Apan ang mga mananabang nangahadlok sa Dios, ug sila wala magbuhat uyon sa gisugo kanila sa hari, kundili ilang giluwas ang buhi nga mga bata nga lalaki. 18. Ug ang hari sa Ehipto nagpatawag sa mga mananabang, ug miingon siya kanila, ngano nga nagbuhat kamo niini ang inyong giluwas nga buhi ang mga bata nga lalaki. 19. Ug ang mga mananabang mitubag kang Faraon, kay ang mga babae nga Hebrohanon dili ingon sa mga babae nga Ehiptohanon, kay mga mapiskay sila ug manganak sila sa dili pa mahiabot ang mananabang. 20. Ug ang Dios nagbuhat og maayo sa mga mananabang, ug ang katawhan nagdaghan ug nagmakusganon sila sa hilabihan gayod. 21. Ug nahitabo tungod kay ang mga mananabang nahadlok sa Dios, sila gihimo niya nga mga panimalay. 22. Unya si Faraon nagsugo sa tanan niya nga mga katawhan nga nagaingon, itambog ninyo sa suba ang tanan nga bata nga lalaki nga matawo, ug ang tanan nga bata nga babaye pagaluwason ninyo nga buhi.